and Drama present Dumanan sa awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga sa Pangdal City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Tricia. Recorded by X Thunder Gaming. Mong, maluoy ka na mo. Ayaw migbiya eh. Wa na lagi ko'y gusto ng atong pagpuyo. Ano bang mabugos ka man? Kaluoy ni Mama. Nagpakiluoy na po siyang dilibiyaan ni Papa. Buhato na ko ang tanan. Ayaw lang migbiya. Wa ka na'y mahimo. Tanawa rin ko nang imong kaugalingon, no? Lusyang ka na kayo. Usa naman unta ang atong anak, pero mura kang nanganak mo sa kanusina. Unya kon mo biya ka. Unsaon man lang si Tricia. Unsaon na to pagpasabot sa bata. Ang problema na nimo! Ayaw ka problema, Ma. Dili na ko ni mo kinahanglan pasabton. Tricia. Nakasabot na ko kung unsa kaway ayo ang akong amahan, Ma. Mayo na pag mulayas na ka pa, oy. Kaya wa may magkinahanglan ni mo. Hangtod karon. Dili paghapon mawa sa kung una-una ang gibuhat ni Papa. Wa gid mo'y ayo mong mga lalaki. Day, narabay ng regards ni mo. Kinsa man? Nainomdom ka ni Paul? Kinsa nga, Paul? Si Paul, good. Katong taga-Pikas Department ba? Nga nakikila-ila ni mo pag year-end party na to. Oh. Seryoso? Nang regards yan ako? O, laki. Feel na ko, nakagusto siya ni mo, Day. Ay sus, human ana, manguyab dayon na. Unya, ihatag dayon niya ang tanang kalipay ni mo nga mura ra ba kag ibayaw sa langit. Unya, madugay, ihatag sa niya ang tanang kasakit ni mo. Ayaw na lang, ay na lang. Lano, pagka-advance yun ni mo maghuna-una, Day. Suway, o, hatagi sag chance, uy. O, takay paw. Nga tarong di ay na si Paul. Salamat nga misugot ka nga magkita ta ha. Sige man, og, pamugo si Yani, good. Na ako na kay gustong isulti na ako. Na kay gustong itugan ako, Paul? Ha? Oh, ingon siya kay ikaw kuno mo naisulti na ko. Ha? Nakagusto mong kanakan ako, Tricia. Unsa? Amaw gid kay Yani. Ako na lang hinuon mo'y nauwaw. Ang, ganahan manggod ko nga magkauyab mo. Huwag magkauyab na sad ka ba? Ikaw ba, ingon, anak na lagi ka kadesperada? Ala, oy. Ani manggod ni Day. Gusto ko nga maka-feel ka nga ma-in love. Kaya grabe kayo kakabitay sa mga lalaki ba? Na, kapila man ti kasultihi ba nga dili tanang lalaki pareha sa imong papa. Naidaghang tarong mga lalaki, Day, no? Pero mas daghan ang dili tarong. Day, Tricia, abli sa good ng imong heart. Suway lang good. O kung dili gid ka makatumong og tarong nga lalaki, hala sige. Pagwang daga na lang diha, Day. Unsa bay gusto nimo? Entertainon ako tanang lalaki nga nanguyab nako? Day, Tricia, bisan tanang pang-single nga lalaki sa kalibutan, go! Para makita gid nimo nga naapay nagpabilin nga tarong. O sige, para mahilom ka. Buhaton ko na. Milagro. Nga ikaw may nakikita na ko ron. Abi na ko, last na tong kita na to katong nag-istorya ta. Unsa man, Paul? Nakagusto ka nako? Man. Mayo ng diretso. Walay uso ang pakyut-kyut. Maayo na magkailhanay na tangdaan sa atong mga batasan. Kuan.
Oh. Kisa may dili makagusto nimo. Panguyabi ko. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. As in? Giingon ni mo, anak? Oh, Unya? Uyab na mo? ay natural. Si Dugayan. Ha? Ay, hindi na lang magsigigiskot, anak, B. Excuse me, miss. One ko'y available nga table. Pwede ko ma-share ninyo? Oh yes, pwede ragid kaayo. Gwapo. Ay, basin og di okay si mo kauban. Isog mo kay tinanawhan ako, good? Uy, psst! Day! Hey! Sige, go. Lingkod lang. Ah, thanks. Ay, kabala ka, miss. Wala ka oras ako dayan. Salamat kayo mga miss, ha? You're welcome. Oh, unsa man ni? Day. Day na siya gibilin nga suwat sa tissue. Oh, tanawa da? Ha? Nas Unsa tissue. Miss Tricia, mas magwapa ka og samot kung mo smile ka. Ganun na ibaw man sa kumpangan. Na siya number nga gibilin, oh. Pangutan na. Daan palagi yun ko nga manawag ka. Gusto lang akong klarohon nga nung nahibaw ka sa akong pangan. Kay listo na kayong panahon karon. Stalker ka, no? Ah, bago ba ganito nagkita? Stalker na din ko? Unya? Ngano naging nakailamang ka nako? Nagpaabot ko nga malitok si mong amiga imong pangan. Kaya gusto ko makailan mo. O mao to. Itawag mo siya Tresha ni mo. Oh. Pwede ba kang maamiga, Tresha? Ay sus, amiga-amiga pag yun. Bisag gusto gina siyang manguyab ba? Ngano, og manguyab kong diretso. Sugton di ko ni mo. Ha? Nisugot ka? Oh, Hala, sa ato pa? Duha na imong uyab ron? yes, day. Og ang tarong maoy magdugay. Kana kung naitarong nilang duha. Day, Tricia. Salamat sa paghatod nako, ha? Way problema, Tricia. Gusto na ko nga safe ka nga mauli. Bahala og layo ang amo. Andam ko nga mo sakripisyo para nimo. Ingon na natin ka kamahal. Paul, Surprise! unsa ni Ralph? Wa may special nga okasyon ron. Ang ano day? Kinahanglan ko day og special nga occasion para mapakita na ko nimo kung unsa ti ka ka-love. Sugad nga gisugod ko nimo. Ako nang gisaad sa kong kaugalingon nga ampingan ti ka. Ralph, Nakabantay bitaw ko, day, nga pinangga kay kasaduha. bitaw day. Wa pa ko'y nakita nga apan nilang duha. Unya? Unsaon man na nimo? Ako pa nimo, no? Pagpili dayon kung kinsa nilang duha. Kay kung masakpan ka, wa nagyoy mahibili nimo bisag usa. Dayani. Si Paul na sadang nanawag karon. Ganina si Ralph. Ay, nagpuli-puli lang gining duha. Kinsa magid akong pilion nilang duha. Kung magpakatinuod lang gid ko sa akong kaugalingon. Malipayon ko bisag kinsa nilang duha nga akong kaupan. Sa may buhaton ako para wa ko'y mapasakitan nila. Ha? Makigbog ka na ako? Nga naman. Sorry, Paul. Pero, dili ni mo deserve ang babae nga sama nako. Wa ko'y labot kung unsa ka. Basta importante, mahal ti ka. Mahal sa tika, Paul. Mao nga ako ning gibuhat.
Tricia. Ganong imo man gibuhat na ko, Tricia. Abi man ako okay ra ta. Ganong makibuwag mo ka. Sorry, Ralph. Abi na ko love ko nimo. Maubitaw ako ning gibuhat. Kay lafty ka. Oh. Og mao ni angay buhaton. Unsa? Sige. Ihilak lang ka na, Tricia. Sa ako kahadlok nga, ako mo'y masakitan, ma. Ako na hinuon mo'y nakapasakit. Pero gano'n sila pumangyag duha ang akong kimahal. Nak, dili na to kontrolado ang atong kasing-kasing. Pero believe ko nimo. Kay mas gipili gyud nimo ang unsay sakto. Mas gipili nimo nga ikaw mo ay masakitan. Maong wa kay gipili nila bisag usa. Ma, nganong dili naman ang pwedeng mahigugma sa duha ka tao. Tungod kay usara ang atong kasing-kasing, nak. Og puhon, moabot ra ang tao nga mo'y hatagan nimo sa imong kasing-kasing. Kanang siya ra yung usa. Og wa kay kailog. Ma, sa sige na kong pangita og tarong nga lalaki. Sa tanto na kong likay-likay nga makakita og pareha ni Papa. Nagsunod na lang hinuon ko sa binuhatan niya. Maong gipili na lang nako nga magpalayo nilang duha. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Tricia nga taga sa Pangdako, Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit ngayong pangayo, awit nga nagulahan, sana dalawa ang puso ko. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabus sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook. Daghang salamat sa inyong pagpamina.